Oh, Okay, makante. dapat apa? Taas kayo ni, dagang ng station. Ka kay may tura ka? Mana kay pasayro? Sige, harga. Sa hero ko ron kay urang mingaw ron ba? Breakingan ako ning bago na akong install nga kuan, nanay carrier, nanay mga safety gear, nanay po ko'y mga kadena. Ah, okay. Ha? Di man ta ko sa hero nya gipakyaw mong kuan ning isa. Moadto daw siya tambubong. Sabay na lang ko. Moadto siya tambubong daw ba? Bubong. Kina dia? May lagnay mo karga na itong katrero no, pero tira ba yung dakuan na sa gabal kini sakay ba? Nakabalo ka sa mga escalaber dire, warrior kayo mo karga na bisag unsa. Bantay bitaw ha. Abot-abot sa tag motor ka dire, bago ko may nyagi bud. Asa nang hatin? Asa mga motor na kim patay ningawa ron buntag pa sa sayon tao. Sayo pamanggod kaayo no mo nang mingaw kaayo. Ano may tag na misakay ani no, bertira ba yung dakua o? Gamay ra. Dito ka boss? Ha? Pwede pa mo sakay? Ano? Yan may sunahan tibong ko. Tibong ko be. Ah, tara tara. Pwede pa mo sakay? Sakay. Eh, palim sa bangil, boss, bay. Palim sa bangil. Anay bangil? Oh, Ah. sige, sige, sakay, sakay. Dito yung isa sa kwan, bay. Tubangan. Tabak isa. Sakay ng isa dia. Naman may karga katri di ay nalimtan na mo. Ha? Naman may katri di ay. Patre. Kana mau katri nabili. Mo tamin naman di may katri. Ay, sige, sige, itong kargaan. Nawagin sa niya, bay, kay karga ta ng country nila. Oh, man ka nag-ingundaan nga na, day ka. Ano mo kini kay excited naman mo sakay ba? Nakarga ra ni boss? Ay, naiwang ra kay na. Kaya na bitaw na abot, daghan ba kita? Naiwang ra lagi kay na. Pisi. Ah, di. Naman ko nagdala man kong konduktor. Mangita. Kasi saan ni boss? Sa Badbad sa tagtali. naman ko ilalay dito. Pila ka paisa itong gamiton ani? Ato muruton eh. Okay. Permiro ko ning pan aning nay mga gaid-gaid ba mo gining gidala ko ni. Yasa po. bantok. Mabait ni Bago Saka. naman ni motor mo? Bagong install ni. Yasa po mo sa kayani pod. Para ay ko problema. Sigo ko bang katatanan na na. Digo pa na. Surplus na boss. Ay ko pa kami bala. Babag. Nanay boss. Babag na. Asa man may malingkod boss? Malingkod naman na sa kuan. Tama na. Ana. Wala ay gabala ka nani mga pamaagi ron. Lingkod lagi taron. Ikot lagi pero. Saan ta ko? Paringa tago na ako. Ay, kamaki dong. Dili ka na mo doktor boss? Ha? Nikos gid. Bagong breaking. Break ko. Kulang pa ni no? Kani. Ikaw ray biraan ni kay punahan na ni ba? Dala man ko ni kay Sige tumba. tudloan ko niya ba? Pahit sir, kulang pa. Kulang ko. Kulang ko andes. Sige. Wala lagi kulang pa yun. Naon pa din na boss. Duhaon ba? Kaya asa na na-recruit mo boss nga pan? Gagpang ni niya sign. Nagpa? Leather? Ano ba ta? Kauban ni sila ni trail ni Archie. Ni Papa Ompe. Papa Ompe. Taga-umos naman tas papa-umpe no? Isa ka PC oh. Ayaw kaya itong gamito na Japon. Ayaw, gamito na. Hugot mo ang ganay boss. Barato na nilipiti boss? Ha? Barato na nilipiti? Ay, sus. Ano na? Ah, kay mo? Ha? Sibong ko. Ibang ko, Pwede na, pare ba? 30? Nagkatao naman eh. Piso, 150. 350 ra. 750. Duha raman may. Yan eh, piso ba yung ulo ron dito, boss? Pila na ba doon eh? 50? Akala good. Akyaw man eh. Apa ta? Bayad tag kuan plate na to. Sige. Saan sa kaya boss? Di, kita isa. Isa ha? patunga. Okay lang. Oops, bangil. Okay na, Ay, manil ya. Na. Sige, una kong sakay. Dili ka tunga. Boss. Isbugsa.
Ay! Na. Lojin. Dito ka, Jo. Dito ka, Picasso. Dito? Isa. Dungan. Apa may isa sa luyo, boss? Dito na lang ko. Dili ka sa kuan. Buhangan maguna siya. Sakay una, Jo. Sige. Sakay. Una, sige. Oh, sige. Up. Okay. Sibog ka ba dito? Okay. Ay dai, dili lagi. Ay kabala ka. Wala ning kuanan ning dalanan ni. Estimate na niya. Feather na. Pertirang niwanga Pang. gyud. Asa kay ka? Ay, kaban mo tayo mo no? Oh, tibong kumi. Ano bangil ni? Nana. Gaya pud sa motor ko. Ay, balong daghan kita gabunon lisod kog baklay ani patay layo ako labunan. Layo ko sa pak naman gito mo kay motor ani ro. Ang problema kay wala pa may mga motor nga nangagi din eh. Dahil nangagi pero puno permente. Tama ako eh. Abot-abot lang tingali ko dire. Ito man jud ko baklay ron kay layo bagi kay sapa. Asa man ka? Ha? Sapa ko. Sige. Uy, unsa man na iya? Kadaghan na ba nato? Neglisod naman kay ko diri ang pasakyan pala nimo. Asa man ni may butang? Na pa may bakante sa luyo. Sige, saka sa luyo kang. Kadaghan na nato. Sakain diha. Kaya pa ka ha? Tindog lang diha. Boss, motindog lang ko boss. Sige, tindog lang diha. Lakdo na ka kung labanan. Palihog na lang kung kuan na. Lakdo ay isa. Gunit na lang diha. Apa gunit day? Oh. Sige. Sige boss. Imong ulo ba yung isa likod sa kung imo ka kita sa dalan ba? Saan man ni boss? Neglisod naman ko. Boss naman kayo. Ayaw gani isa likod kong ulo sa dalan para makapokus ko. Bay, pwede magwing ko dalan kay mura labiyog yung kayo. Dating labiyog kayo. Yan na nagpasakay-sakay pa mo ka ba? Tama na mo to. Sakit kayo. Awa. Ay, boss. Boss, ang sakay, boss. Okay. Isag naog ka? Isag naog kay wa ko kapugong. Atras sa gamay. Plaza ra kay mohunat ta kay subidaon dia sa Ay, babak. ay sabi. Ha? Ay, munaog ko. Ay, sakit na kayo, dalawa. Nilakra na. May pag magbaktas ko. Gaghuot-huot. Bahala ka dra. Sige, bahala ka day. Pamugong, Paisa. pamugong mo dia. Eh, hay! Ha? Naw ko ba? Ha? Sa makabot Now. nga. Now ka? Asa man ka? Dili ko sakay gusto ay dugay ko. Ilaban ni mo. Tagal pa kay kog labuno no, backfire. Ay, gaan na.